Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan ug mayong adlaw ipapahulay niining panahona. Ani ana usab kita sa ato ang takna sa pagtuon ug nagakalipay kami sa pakiguban kaninyo niining taknaa. Mora gihapon mga kaigsunan sa ato ang pagpadayon ang atong kaubanan sa ato ang o atong mga panelists niining taknaa mao si Pastor Manggasang, ang usa ka pastor dinhi sa Southern Mindanao Mission o si Pastor Yata, ang atong Health Ministries Director dinhi sa Southern Mindanao Mission. Apil ang communication sa iyahang departamento. Kalipay namo pakiguban kaninyo sa ato ang pagtuon niining taknaa mga kaigsunan. O sa dili pa kita magapadayon, akong hangyoon si Pastor Yata sa atong pang-abli nga pag-apo. Magambo ta. Gamahanan sa limbahon nga Dios kami nalipay ning takna sa buntagon nining balaan nga adlaw nga imong gihatag sa matag usa ka namo sa pagsinati sa gahom sa balang espiritu sa pagtuon pagsubli sa imong mga pulong nining mga panahona among gihangyo ang imong giya ang imuhang pag-uban kanamo nga ang matag punto nga among paghisgutan muhatod kini sa matag usa ka namo sa labing suod nga relasyon diha kanimo. Magiyahan ang among mga kaubanan sa iglesia nga mga magtutudlo sa pagpahat sa mga kamatuoran ug mga kahibalo aron sa pagsangkap sa imong mga kanakan sa pagpangandam sa katapusan nga panghitabo ning kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pag-uban sa among mga tigpaminaw ug sa amo nga mga subscribers nagapamati ug nagatanaw niining takna sa pagtuon. Panalangini ang matag usa kanamo karon kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. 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 So, nini atak na mga kaigsunan, ani anata sa atong ikawalo nga tema or leksyon ni trimestre nga gauluhan kini og Satan a defeated enemy. Nindot ni nga topiko. Nindot kini siya. Ang iyawa, ang napil dinadaan nga kaaway sa Ginoo. Sa dili pa ta magapadayon mga kaigsunan, hangyo na po nako si Pastor Yata sa pagbasa sa ato ang teksto nga sa guluhon, makitaan kini sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 11. Nagaingon, og sila nakadaog batok kaniya pinaagi sa dugo sa kordero, og sa pulong sa ilang pagpanghimatuod, tungod kay wala man sila mawili sa ilang mga kinabuhi, bisan pag-anha sila sa kamatayon. Okay. Kalami ang mensahe mga kaigsuunan sa maong teksto. Sila naghimong magmadinaogon pinaagi sa dugo sa kordero. So sa atong pagalagad mga kaigsunan, dinhi palang daan. Isa na kini nga nagapahinumdum kanato nga wala gyud tay angay kabalakan. Moabot man ang atong kaaway, apan siguro ang atong kadaugan pinaagi sa dugo sa kordero. Ug pinaagi sa testimony, the word of their testimony. Nga naman mga kaigsunan, makita nato dinhi sa atong leksyon. Gabisan pa sa ilahang mga sinatian, gipakita nila ang ilahang pagkamatinumanon sa pagalagad diha sa Dios. Pinaagi sa ilahang pagpabilin nga lig-on sa pagalagad. Kaingon pa sa ato ang teksto, bisan pa ang ilahang kinabuhi, wa nila gitaganong pagtagad. Bisan pa sila mamatay, sa ilahang pagtuo, magpabilin sila nga matinumanon diha kang Kristo. Kay nasayod sila nga adunay paglaom ug adunay kadaugan. Nindot ni Pastor ay tungod kay ang teksto nag-ingon nga wala sila mawili sa ilang kinabuhi. Mao. So, kana bitaw mawili sa atong kinabuhi, usahay, maubayaning usahay, mo ay hatag nato og problema sa ato ang relasyon sa atong Ginoo. Kay usahay, palabihon nato ang atong kaugalingon. Hinumduman nato ang giingon sa libro sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kung una natong pangitaon ang gingharian sa Dios, o ginumduman nato mga kaigsunan, nga sa ato ang pag-alagad, huwag itilain nga atong angay buhaton kung dili paghatag og himaya sa atong Ginoo. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 2 o 12, makita nato dinhi nga kini naghanda nato, naghimo ka nato og pagkaandam nining mga katapusan nga mga panahon. Kung ang usa o una nga bahin sa libro sa Pinadayag mga kaigsunan, nag-describe kini
sa mga struggles, sa mga pakigbisog sa mga katawhan sa Dios niining mga panahon sa Kristohanon, ang nabilin nga mga kapitulo sa katunga mga kaigsunan, kini naghisgot o nag-focus kini sa pagdumala sa atong mga katawhan. It is the key events leading kani ang mga hitabo nga magadala ngadto kanato ngadto sa ikaduhang pagbalik ni Kristo ug ngadto sa gingharian sa Dios. Niya pa pinadayag kapitulo 12, ang intention ini is to provide God's people the assurance that Satan will not succeed. Good news ni, amen mga kaigsunan. Amen. Kini usa ka paghatag kanato o kasiguruhan nga bisan pa'y unsay buhaton sa atong kaaway sa iglesia sa Dios, dili gayud siya magmanilampuson. Ikaduha, it also serve as a warning that the Satan is determined and will wage out all kayahang nebawan to war against God's people in the last days. Timan inato mga kaigsunan, nga bisan pa kini naghatag kanatong assurance, ang katapusan nga mga kapitulo sa pinadayag, nagpahatag po ni siya mga kaigsunan og mensahe nga ang kaaway nato nga mao ang yawa, dili gyud dali madiskuryo sa iyahang buhat. Kinahanglan gyud ta mga kaigsunan magbalikon sa atong pag-alagad. And ang katapusan nga mga kapitulo sa pinadayag, nagpahibalo ka nato nga the only hope and power to overcome the enemy, who is Satan, is no other than to be found in Jesus. Amen. Kung naata diha sa kang Kristo, igsoon, huwag yun tay angay kabalakan. Magmadinoogon ta kay ganuman. Ang atong kaaway, usa ka kaaway nga pildi na daan. So atong tanawon, sa unsang paagi, nga kini nga kaaway nato, napildi na daan. Usa paagi ni ini. By the way, mga kaigsunan, sama sa atong natun-an sa miaging mga panahon, sa atong leksyon, kanunay nato ni gibalik-balik mga kaigsunan nga ang libro sa pinadayag, kini puno og mga simbolismo. So niini nga taknaa mga kaigsunan, dinhi sa atong leksyon niining simanaha, adunay duha ka dagkong simbolo nga gigamit dinhi. Una, ang babae, og ang ikaduha, ang dragon. So sa dili pa kita magapadayon mga kaigsuunan, atong pangayon ang atong mga kaubanan nga mga panelists nining taknaa, nining buntaga, paghatag sa ilahang mga paghunahuna, Pastor Manggasang o Pastor Yata, kung unsa ang inyong hunahuna nining atong leksyon karong simanaha. Sa di pa nato tanawon sa unahan kung unsa ni ang pinakadugukan ato sang basahon ang pinadayag 12:1 hangtod 5 kay mao man gini ang sentro niining bahin. Nagaingon siya ang babae ug ang dragon. Og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong talimadon ug usa ka babae nga nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil. Og ang iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. Og siya mabdos og nagsiyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Og dihay usa pa kalaing talimadon nga nagpakita sa kalangitan. Tanawa usa ka dakong dragon nga mapula nga may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay. Og 7 ka buok purong-purong diha sa iyang mga ulo. Ang iyang ikog misapupos sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit. Og sila gilabog didto niini ngadto sa yuta. Og ang dragon mibarog sa atubangan sa babay og hapit na mga anak aron iyang subaron ang bata inig kahimugso na niini. 5 siya nanganak og lalaki. Og mao ang naghari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulisi sa puthaw apan iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios og sa iyang trono. Okay. So makita nato dinhi Pastor Ray ang sumbingay aning giingon nga usa ka babae o usa ka dragon. Makita nato nga diha sa
pinadayag kung muhisgot gani kitag babay kini nagapuntarya ngadto sa atong iglesia. O ang dragon kini siya nagasimbolo ngadto sa kaaway nga mao si Lucifer nga gihulog sa Ginoo din sa yuta. Nga kini siya karon ang iyang gimbuhat mao man ang pagkigubat ngadto sa katawhan sa Dios nga mao ang binhi o kun anak niini o niining mga anak sa ato nga iglesia. Mao na nga ang pinadayag 12 og 5 nagahisgot kini sa ulihi o sa kapanahunan nga ang babae pagalutuson kini sa dragon nga mao ang yawa aron nga iyang maulipon ang mga katawhan nga sulod niini. Okay. So, Pastor Magasang. Kung ato na huna-huna ano man ang bawat sa dragon ka babae, no? Daw layo na gid ang iyang diferensya sa dragon kag sa babae. Apan aton may baluan diri kung ano ang mga symbolism o kung ano ang ginasimbolo sang dragon kag sang babae diri sa atong leksyon. So, makita nato mga kaigsunan. Salamat, Pastor Yata o Pastor Magasang. Makita nato din nga ang babae mga kaigsunan nagsimbolo kini sa iglesia. Hinumduman nato. Nga dinhi sa pinadayag dunay duha ka klase sa babae. Ang babae nga nagbisti og puti ug ang babae nga nagbisti og kaning gitawag nato nga daghan og dayan-dayan. Apan karon mga kaigsunan, sumala sa gibasa ni Pastor Enrile kaganiha nga ang babae nagpisti og puti. Kung tan-awon nato dinhi, nagbisti og adlaw, was portrayed clothed with the sun and with the moon under her feet. So makita nato dinhi usa may buti pasabot ni ana. Sumala sa ato ang leksyon, Pastor Enrile. Basta gani ko ng isa ka babae suksok sa sang puti nga sinina, nagkapilo ina siya nga putli. Virgin. Nga wala pa gid nakikilala sa lalaki. Amo ina ang pag-identify sa sining nga babae sa atong eleksyon karon nga putli ini siya nga pagkabayi o ini nagasimbolo man sa isa ka simbahan o iglesia, so makita ang pagkaputli niya unta nga aton nga ma-identify na siya amo ng babae putli. Okay. So makita nato dinhi nga the sun represent the glory of Christ's character and His righteousness. So ang pagkaputli, ang maong adlaw nga yahang gibisti mga kaigsuunan, nagsimbolo kini sa pagkamatarong ni Kristo. Og ato pong hinumduman mga kaigsuunan nga ang adlaw mo'y dakong kahayag nini nga kalibutan. So in other words, makita nato mga minahal nga mga kaigsuunan nga ang maong nga babae nga nagbisti og adlaw nga iyahang ilalom sa iyang tail aduna ang bulan, kini maoy nagrepresentar gihapon kang Kristo mga kaigsuunan nga siya mao ang kahayag niini nga kalibutan. Sumala pa sa Juan kapitulo 8 versikulo 12. Niya pa dinhi mga kaigsuunan, isa ka importante nga butang nga sama sa usa ka adlaw kung atong tan-awon. Ang adlaw ug ang bulan mga kaigsuunan mo reflect ang iyahang kahayag nagikan didto sa adlaw. Semestro mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dios. Ingon pa niya dinhi, His people are to reflect the light of God's loving character to the world. So mga kaigsunan, ang angay natong pagahimuon, labi na niining mga katapusan nga mga panahon, nga ang atong kinabuhi, isip nga miyembro sa iglesia, hinumduman nato nga ang iglesia dili ang building, kundi ang mga katawhan nga nasakop niining iglesia. Unta gihandom sa Dios niining mga katapusan nga adlaw ang atong mga kinabuhi magahimo unta nga replika or it will reflect ang kinaiya ni Kristo dinhi sa atong mga kinabuhi. Sa ato pa kini ingon nga mga katawhan sa Ginoo dili ta makapasiga sa himaya sa Ginoo kung aduna kitay kinabuhi nga wala mahisibo diha sa atong Dios. Aduna kitay mga binuhatan nga wala kini mahisibo diha sa kabuton sa Ginoo, sama pananglit sa pagbuling-buling sa ato nga kaugalingon nga prinsipyo. Kini makapahugaw kini sa mao nga himaya sa atong Ginoo. Dili ta makapasiga kung aduna kitay mga tinago nga ang nasayod niini ikaw ang atong Ginoo, maglisod ta sa pagpasiga sa himaya sa Ginoo.
og dili matuman ang buot nga gusto sa Ginoo nga atong pagabuhaton diha sa kalibutan nga mao ang pagpasiga sa iyang kinaiya maingon man sa iyahang pagkamatarong. Amen. Pastor Henry? Muna gani nga kung ato nang tanawon kung ining suga ba nga perminti nagasiga daw wala sing tabo. Oo. Kay daw natural lang. Dayag. Apan kung ang suga gani inang lang parang wala gani sang gas, labi na kung gabi na wala siga, dulom. Kung isa maka-comment dayon ang tatay mama, ano wala ka mo nakapalit sang gas, di ba? So makita makisunan kang mga abyan ining sayop nga atong gikinabuhi pero kung isa ang kasanag di na lang makita kay nga aman sila naguna-huna unta nga maintain ining aton pakinabuhi nga maayo nga ara kita nagasunod sa among nga suga. Kay kun isa gani ka panahon nga mapakyas ta nga magbutang ining gata o gas o kun oil ining suga makita sila ay ano ni dulom naman ni. So i-maintain lang mo sila sa Matthew 5:16, let your light shine before men that they may see your good work and glorify your Father which is in heaven. Amen. So, katahom nga punto mga kaigsuunan. O gusto pa guna ko nga taganong pagtagad po din mga kaigsuunan nga ang bulan. Nagrepresentar po kini sa daan nga tugon nga mga saad. Mahitugot sa umalabot nga Bisaya nga mao si Kristo o sa panahon sa gospel era. So kung atong tanawon din mga kaigsuunan, daw katahom ni siya nga atong sublion pagbalik katong gibasa ni Pastor Yata kaganiha nga dunay usa ka babae nga kini nga babae unsa ni siya buros buntis ni siya unya dili lang yun basta-basta nga buntis hapit na manganak ug sa diha nga hapit na manganak ang maong babae makit-an nato ang hitabo dunay gawas nga pula. Tanawon ninyo ha? Pula nga dragon. Fiery red dragon. Nga kini nga dragon, dili ni basta-basta. Na siya'y 7 ka mga ulo, ug napulo ka mga sungay. Ug kini nga dragon, sumalapas ato ang nadunggan kaganiha nga dili lamang ang babae kundi na pa'y dragon nga kini na-identify nga mao kini ang Yawa. The old serpent called Satan, mga kaigsuunan. Ug sa diha nga manganak na ang babae, ang dragon naa didto nag-atang nga inigawas sa iyahang anak, iya dayon patsyon. Tukbon. Okay? So makita nato ang maong sitwasyon. Apan sa diha nga nanganak ang maong babae, unsa may hitabo? Luwas ang mao nga bata nga lalaki nga natawo diha sa mga o sa mao nga babae. Kung tanawon nato ang kasaysayan sa kalibutan mga kaigsuunan, walay pulong nga kanunay gigamit dinhi sa pinadayag kundi ang pulong sa in English nga deceit. Usa man na sa Binisaya? Paglinla. Okay? Paglinla. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, makita nato sa masunod nga atong diskusyon unya. Nga kung atong tanawon nga dunay usa ka hitabo didto sa langit. Usa kini nga gubat ang nahitabo. Muna nga ditaangay nga matingala nga dinhi sa yuta dunay gubat. Kay didto pa lang daan sa langit mga kaigsuunan na nay gubat nga nahitabo. It is between Michael and the dragon. Ug samtang kini nagpreparar ang dragon sa maong gubat. Iyahang gihimo mga kaigsuunan nang recruit og iyahang mga kaubanan. Ug 1/3 sumala pa sa teksto nga atong gibasa gikabig sa iyahang ikog ang 1/3 ka mga manulunda symbolizing ang iyahang paglinla sa mga manulunda. Mga kaigsunan, malulunda gani, mailad pa sa yawa, how much more kita nga mga tao lamang mga kaigsunan. So gikinahanglan magmatngon ta mga kaigsunan sa atong pagalagad. Now, balikan nato ang babae nga nanganak. Sa diha nga nanganak mga kaigsunan,
ang dragon naa din nagatang. Unsa may iyahang gigamit? Sa diha nga anak si Mary mga kaigsunan. Unsa may iyahang gigamit? Gigamit Kita ang nato pagan nga numduman nato mag-uraman po ni agi ang Christmas. isa ka tuig na itong miaging Disyembre, makita nato makigsuunan nga sa diha nga nanganak si Mary, giduaw siya sa mga tulo ka mga wise men. Bago. O sa diha nga wa pa sila kaabot diha, ngagi sila kang Herod. Nangutan nag-ahadapit ang bata. O migon ang si Herod nga makit-an gani ninyo, balik mo dinhi kay ako simba usab ngadto niya. Apanwa ni balik kay ang manulunda ang langit naghatagog mensahe sa mga manggialamon ayaw na balik didto. So sa kapungot sa maong hari nga wa ni balik ang mga manggialamon, iyan ang gibuhat ang pag-destroy sa mao nga mga bata. Di man siya ka-identify asa na siya. So iyahang giorderan mga bata nga 2 years old and below. Patyon. Apan sa inaanang kagabion mga kaigsunan, si Joseph gitaganong mensahe sa manulunda pinagi siyang katulugon, dada ang bata ngadto sa Ehipto. Ing ana ang pagluwas mga kaigsuunan sa mao, literal nga pagluwas sa Ginoo ngadto sa bata gikan didto sa iyaha nga katalagman. Panahon nga gigamit ang kaaway ang politikanhon nga gahom pinaagi kang Herod. So, sa ato makita pa, nato. Pastor Ray, didto pa sa langit, sa diha nga siya taboy din sa kalibutan. Ang iyang away, wa gid ay matapos dito dapita. Wala matapos Iya to. gyud kini nga padayon hangtod pa diha sa paglutos sa katawhan sa Ginoo. Mao. Nga bisan pa ang anak nga mao si Jesus diha, iya gyud nga plano nga iya kining pagapatyon aron nga magmalinang puson siya nga siya mahimong pagasimbahon sa kinatibuk-an nga kaliwatan sa tibuok kalibutan bisan pa sa tanan ng universo. Gusto gina niya. Busa sa ana nga pamaagi makita nato Pastor Ray nga kana siya bisan pa ang mga pinili wala ni niya ginasantuhan kay iya gini siyang linglahon ang term nga gilinglahon giniya. Oo. So makita nato din hino pero makaigsunan usa kadako nga paglaom. Didto sa langit pildi sa daan. Pag-abot din sa yuta pildi gihapon siya. Maayong balita. Wag yun tayo angay kabalakan mga kaigsunan. Musalig ra gyud ta diha sa Dios. Mudapig ta ngadto niya, magpabilin ta sa yahang kiliran. Pastor Manggasang. Kasi ato nakita dira Pastor Ray, nga bisan pa magani si Ginoong Hesus samtang ari pa sini nga duta binantayan gid siya. Actually tatlo ka mga pi ang atong makuha dira sa gamay lamang nga nga panahon. Ina ang P stands for plan. Hindi mayo ang plano sang hari. Kaya patyon to kasi niya sino pa bala ang maghari? Ako ang hari. Sino pa magbulos sa ako nga maghari? Apan ang Ginoo may ara protection gyapon. Another P protection nga gipabakwit dito sa Amen. Ehipto. Nagsadara gani nga nagbalik na unta sila nga ato dito sa Bethlehem apan silim pa sa istorya dira gani nga nagkasugata to sila na mangkot sino bala ang presidente nga hari karon dito sa sa Israel o sa Ehipto sa Israel. Sino niya si kuang gyapon si Herod mas labaw pa kabangisad tong hari nga gipabatay niya ang mga kabataan gikan 2 ka tuig ket ubos. Amo to nga imbis nga magdiretso dito sa Bethlehem nagkadto sila dito sa Nazaret agud nga mapufil ang propesiya nga si Ginoong Hesus pagkatawgon nga Nazaren, di ba? So kung may ara nga plano nga dili maayo, may proteksyon tungod kay ang propesiya o kung ang prophecy nagatudlo nga siya pagkatawgon nga Nazareno. Amo nagyapon sa aton karon kita padulong na kita sa kadaugan kay pilde naman ang away kung gisa pa pilde lang ugali ang mga tao karon. So salamat ni ana nga input Pastor Henry. Apan gusto nako nga tanawon nato ang sinulat ni Mrs. White dinhi sa atong leksyon. Sa Desire of Obedience page 761. Nagaingon siya dinhi. Sumala pa dinhi sa sinulat ni Mrs. White. By his death Jesus redeemed what was lost. And Satan's true character was revealed before the universe. So sa diha nga namatay si Kristo mga kaigsuunan,
ang gitago-taguan niya nga iyahang kinaiya diha nakit-an sa tibuok universo. Ingon pa niya dinhi, Satan saw that his disguise was torn away. Sa diha nga namatay si Kristo, ang iyahang pagtakuban. Mao ba ng term? Takuban. O pagtakuban niya nga daw amen. maayos siya, gwapo siya nga leader, masaligan siya nga leader, sa diha nga namatay si Kristo mga kaigsunan, natangtang ang iyahang maskara mga kaigsunan. O gingon pa niya dinhi, his administration was laid open before the unfallen angels and before the heavenly universe. He had revealed himself as a murderer. Kaya manggipatay si Kristo sa cross. Kaya, ingon pa niya dinhi, by shedding the blood of the Son of God, he had uprooted himself from the sympathies of heavenly beings. Mao na. So makita nato dinhi mga kaigsunan, sumala pa ni Mrs. White, makita nato nga bisan pa niya itong tungura sa wa pa namatay di ay si Kristo. Napay mga manulunda, mga heavenly beings nga daw, naghuna-huna nga sakto ni. Muna pa sila'y simpatiya. Pansadiha nga namatay ni Kristo mga kaigsunan sa krus sa Kalbaryo, natapos ang iyahang Pagpakamain kausa mga kaigsunan. Kay nailhan ang iyahang tininuod nga motibo. Okay? So, napabuhi ka dugang ani? Sa ato pa, madayag yun ang kinabuhi sa tao sa diha nga siya muadto sa kinabuhi ni Jesus. Kung ang atong kinabuhi, sama sa kinabuhi sa kining naas kangit-ngit, dili ginato ni siya malimod nga pinaagi sa pag converter ka nato sa balang espiritu. Ang atong kinabuhi mahimo siya nga masumpayan sa kinabuhi ni Jesus. Ang pagtakuman nga ato kining gihunahuna sama sa kinabuhi o sama sa gibuhat ni Satanas, kini siya sama ni siya nga binuhatan nga ato usab nga kitakluban ang kinaiya ni Jesus sa atong kinabuhi. Tungod kay nagsulti ni siya nga sa diha nga si Satanas giplano niya ang pagpatay ni Jesus nining mga panahona, dayag na napildi na siya tungod kay ang kamatayon ni Jesus mauna ang naghatag paglaom ngadto sa katawhan si Ginoo nga ang ilang kinabuhi kun isintro lang diha kaniya mahimo kini siya nga pagpakamaayog panalangin ngadto sa katawhan sa Dios. Amen. So, nagkalami makigsuunan ang atong nga diskusyon. Sa dili pa nato paminawan ang bahin kay kasulti ni Pastor Mangasang ayaw mong biya sa inyohang pagsubaybay ining atak na sa pagtuon. Mubalik mi, human ni ining mubo nga pagpahinomdom gikan sa atong studio. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsunan sa Tak na sa Pagtuon. Sa gibiyaan nato nga diskusyon kaganiha, mao ang sigurado nga kapildihan sa kaaway. Pinaagi dito sa cross sa Kalbaryo. So makita nato dinhi nga bisan pa gamay ng iyahang panahon, his time is indeed short. He is doing all that he can to cause pain, suffering, og havoc sa mga katawhan sa Ginoo. Mao nang bantayan nato mga kaigsunan. Pastor Henry, sa dili pa ta magapadayon. Kung imuhang isulti ka ganiha. Sa dira ka nahulog ang yawa, wala gisalipay. Kay hindi na niya ma-enjoy ang kalipay dito sa langit. Pero tungod kay siya man ang origin sa among nga sala. Sa dira nga nahulog siya, simpre laing gid ang buot. Pero ang record na nagasiling sa Revelation 12 nga kailuo duta kay nahulog sa inyo ang yawa. Kaag may dako siya nga kapungot tungod kay gamay na lang ang iya nga panahon. So aton abyan kag mga kauturan naon ini nga kun ang yawa gani gamay na iya panahon, siyempre mag-overtime na siya. Amo na nga di ta kumpiyansa kita nga mga tawo. Kay ang yawa siya master sa tanan nga mga kalain. Kay he is the father of lie. Kag kung ano ang aton dira nga makita sa iya, wala kita si maayo. Kay siling pa dira sa Revelation sa 1 Corinthians 11:14 kay ang manugtong ang yawa
pwede gani siya makapahimo nga siya manugtunda sa kahayag. Amo na nga kung hindi ka mabantay, basi kung mailad ta, basi kung madalata siyang litag, tubtob nga di na kita makagwa pa. Amen. Na-mention kaganiha ni Pastor Yata nga human dito sa langit, wala ginahuman dito ang kausa Wala. sa atong kaaway nga mao ang yawa. So tingali nagingon siya nga pildi ko sa langit dinhi sa yuta. Ako mudaog dinhi. So iyahang gisugdan ang iyahang pagbungkag sa gibuhat sa Ginoo. Sa iyahang mga linalang, ang iyahang mga binuhat nining kalibutan. Apan didto sa panahon ni Kristo mga kaigsuonan, ang atong gibasa kaganiha nga teksto sa kapitulo 12, nakita nato dito mga kaigsuonan nga samtang nigawas na ang mao nga bata, ang dragon o sa iyahang gibuhat, ibugwakan niya og tubig mga kaigsuonan. Ug nabalor kita dinhi sa Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 15 nga ang tubig nagrepresentar Pastor Henry o Pastor Yata. Katauhan. Ang tubig nagrepresentar sa Pinadayag mao ang mga katauhan. So, during this period, long period of persecution, nakita nato kaganiha og sa miagi natong leksyon, sa miaging simana, kaning long period of persecution kini ang 1,260 years nga pag persecute sa mga katauhan, pinaagi sa pagbuhat sa dragon. The dragon spewed flooding waters out of his mouth in order to destroy the woman ug ang iyahang anak. Water, ingon pa dyan din, represent people and nation. Armies and nation were sent by the Romans or by Rome against God's faithful people during this time. So makita nato mga kaigsunan nga niining panahona gigamit ang mga katawhan, mga sundalo nga mao'y gigamit nga paglutos sa mga katawhan sa Ginoo. So gipadayon ang iyahang kausa dinhi sa yuta. Pastor Yata. Wala gyud siya matagbaw sa iyahang paggukod sa mga katawhan sa Dios. Mismo gani ang iyahang plano nga ang anak sa kordero nga mao si Kristo iya kining pagapildihon gyud. Tungod kay ang iyahang plano nga iyang gukdon si Hesus tungod kay di sa buot nga si Hesus makalapnag sa gugma sa tibuok kalibutan. Gusto gina niya palungon mga kaigsunan nga ang iyahang tuyo nga ang pag-anhin ni Hesus dili ni magmanidaogon kay iyang nakikita nga kun si Hesus mauman ang naadi sa yuta iya gyud nga lutuson aron sa ingon niya na mahimong matuman ang iyang plano. Mao na nga ang atong leksyon nagapahinumdum kanato ilabi na sa mga magtutudlo atong timan ang kini itudlo nato sa atong mga kaigsunan nga dili malalis si Satanas iya gyud nagipadayon ang iyang paggukod sa anak sa kordero nga mao si Hesus. Apil na kita nga magkatawhan sa Ginoo nga mao ang recipient sa gugma sa atong Ginoo. Amen. So makita nato na mga kaigsuonan no nga dito sa langit pildi siya. Pag-abot dinhi sa yuta, iyahang plano nga patyon ang babae nga nanganak og lalaki, wa gihapon siya nakahimo sa iyahang plano sa pagpatay niya na. So, wag hapon siya nakadaog niya sa katapusang panahon. Wa ba nimo give up? Bisan pa nasilyohan ang iyahang destinasyon didto pa sa cross sa Kalbaryo. Wag yun siya ni give up. Kay naa pa may mga salin sa mga katawhan sa Ginoo. Pagisgot ganita og salin mga kaigsunan o remnant nga maoy gigukod na po. Ingon Pastor Yata kaganiha nga wag yun siya ni undang sa paggukod. Sa diha nga gigukod niya ang mga remnant mga kaigsuonan, mauni ang description sa mga nangabilin nga matinumanon nga katawhan sa Ginoo. Human ang kadaghanan ni biya sa pag-alagad ngadto kaniya. So atong tanawon mga kaigsuonan kay panahon sa 1,260 years of persecution, daghan ang mga anak sa Dios nga biya. Pag-abot sa 1798, diha nga nawala na ang gahom sa Roma sa pagpersecute sa mga katawhan mga kaigsuonan. Doon na pa may nabilin nga mga katawhan sa Ginoo. Mao kini katong mga nagtago-tago nga nagpabilin nga matinumanon sa pag-alagad
diha sa Dios. Ug kini nga salin mga kaigsuonan hangtod ni sa katapusang panahon. Sa dili pa mubalik ang atong Dios, makit-an ang salin sa iglesia nga o salin sa kamatuoran mga matinumanon diha sa Dios. Apan doon na sila duha ka mga kinaiya nga angay nato tagaan og pagtagad ni taknaa. Usa man kining duha ka kinaiya, Pastor Henry o Pastor Yata, niining mga remnant people of God. Usa man ning iyahang duha ka mga ka timailhan niining mga katawhan. Kung atong basahon dira, Pastor Ray, sa Revelation 12:17, nga ang dragon naakig sa babayi, kag nakigubat Sa salin. sa salin. Sadtong mga danggabantay sa kasuguan sa Ginoo kag may pagtuo kag Ginisos. Okay. So there are two identifying marks sa katapusang mga adlaw sa mga katawhan sa Ginoo. Nga diin dito nasuko ang yawa nga amo ang dragon. Sila nga nagabantay sa sugo sa Ginoo kag may pagtuo kay Ginoong Hesus. Amo na nga sinila wala nang sugo, di ba? Pero may ara pagali nga kasuguan nga ginabantayan sa mga katawan sa Ginoo kag ina nasuko ang yawa sa ila. Bitaw, mo na nga usahay ang mga katawhan, ang uban nga mga pagkulunan, mga kaigsuonan, ginaakusaranta nga mga legalismo nga mga Adventista, kay kanunay ra gyud ta dito sa sugo. Wag gyud tay mahimo ana mga kaigsuonan, kay sa kasuguan mismo, makit-an nato diha ang pagbuhat sa Dios. Remember, mao na nga pagbantay sa kasuguan, labi na sa ikaupat nga sugo. Ngano nga bililhon man kini, Pastor Yata? Tungod kay nagsulti siya kini sa kinaiya sa atong Ginoo. Nga nagasulti siya nga hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Diha dapita makita nato igsuon ang kinaiya sa atong Ginoo. Ug mauning batasan sa mga tawo nga salin mao nang nasuko gid sa maayo. Ngano man nga ihatag man gyud na nga mao man nang nag-reflect sa personality sa atong Ginoo. Mo na mga kaigsunan nga atong timan-an nga kining kinaiya sa salin mauning nagabantay sa kasuguan sa Ginoo. Kay diha sa kasuguan makita nato ang karakteristik sa atong Dios nga mao'y iyang sekreto nganong nagminadaugon siya batok kang Satanas didto sa langit bisan pa diha sa Kalbaryo sa krus. Amen. So, timan-an nato mga kaigsuonan, no? Nga kining una hangtod sa ikaupat nga sugo sa Dios. Naghisgot kini may tungod sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Amen. In other words, mga kaigsuonan, this is talking about worship. Sa katapusang panahon, gusto man gyud sa kaaway nga ang pagsimba mubalhin ngadto sa iyaha. Apan ang angay ra gyud simbahon sumala pa sa libros pinadayag wag lain kundili ang nagbuhat og langit ug ang yuta. Ang dili creator, dili angay simbahon. Busa makita nato mga kaigsuonan nga worship is very important. Dili lamang sa pagsimba sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang adlaw ng ikapito. Apan kung kinsa ang atong gisimba. Abi ninyo mga kaigsuonan, nining katapusang panahon, daghan nga mga Diyos amugula. Pisa gani ang atong sakyanan, mahimo nato ng Diyos. Mausahay may hinungdan nga makababag sa atong relasyon ug pagsimba nato diha sa Ginoo. Usahay ang atong balay. Usahay ang atong kwarta, mga kaigsuonan. Mahimong Diyos sa atong kinabuhi ug mo kini makapahalayo kanato sa atong relasyon diha sa atong Ginoo. So makita nato ni dinhi mga kaigsuonan nga the remnant people of God has two characteristic. Number one, katong gisulti ka ganiha, sila nagabantay sa kasuguan sa Dios. Because the commandment of God talks about worship. Pastor Manggasang, naapa kay kadugang. Ay ikaduha, kung atong dira nga sondon, kag may pagtuo kay Ginoong Hesus. Mga abiyang ka mga kuturan, isa critical ini ang pagtawag sa tawag nga pagtuo kay madamo si mga tao karon nga tuo lang. Wala na buhat. Pero ato no naon nga kung pagtuo lang ang basihan nga kita luwason, ang yawa ka tuo. Nagkurog pa. Nagkurog pa. Tagani tulang wala ka nagkurog. Apan ini ang pagtuo amo ini nga makita naton ang tawag nga genuine. Ano ang resulta sa pagtuo nga genuine? Inang may ara
maayo nga binuhatan. Amen. Dili kay dugangan nimo imong tuo si imong nga buhat, dili kay ara lang magwa lang ng tawag nga natural nga resulta si imong pagtuo inang maayo nga binuhatan. Okay. So, salamat, Pastor Henry. Hinumduman nato nga ang kasuguan, labi na ang ikaupat, mga kaigsunan, is memorial of God's creation. Ikaduha, ang ikaupat nga kasuguan is memorial of God's salvation. Mauning dili gusto kaaway nga mahinumduman sa mga katawhan. Nga may pahinumdum sa mga tao nga siya magbubuhat ug siya manluluwas nga angay simbahon. Kay hinumduman ninyo sa diha nga namatay si Kristo, matay siya adlaw pangandam. Nagpahulay siya sa adlaw igpapahulay ug napanhaw siya sa unang adlaw simana nga ang kaaway gilahi na po niya imbis nga ang iyahang isilibrar ang adlaw nga igpapahulay ningon ang kaaway dili dinhi ta magsilibrar kay pagkabanhaw ang atong bantayan. So balik ta didto sa ikaduha nga gisulti kaganiha mao ang gitawag nato nga kaning pamatuod. Naa sila'y pamatuod diha kang Kristo. They have the testimony of Jesus. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, sa man kalimbigitan aning testimony of Jesus. May nungdan kay ini. Pastor Yata. Tungod kay kini naga-explikar sa ato may tungod sa pamatuod diha sa espiritu sa tagna. May nungdan gyud ni. Kung imong tanawon ang pinadayag 22:9 kini nagalambigit kini sa pamatuod sa makatawhan si Ginoo sa pagtuo sa mga propeta. No, nga kini siya magatug-an kun unsa ang kamatuoran sibuk gyud sa kagustuhan o kabubuton sa atong Ginoo. Mao na nga hilabihan kay mahinungdanon tungod kay kining pamatuod ni Hesus kini makuha nato diha sa espiritu sa tagna sa akong giingon og kini siya sa pagtuo sa iyang mga propeta aron kita makabaton sa kaluwasan kay nagaingon ang 2 Kronikas 20 versikulo 20, tumuo ka mo kanako at tumuo ka mo sa mga manalagna ug tumuo ka mo kanako aron kamo makabaton sa kaluwasan. Amen. So makita nato mga kaigsunan ang atong iglesia. Ninong tuiga ang ato ang tema is faithfulness to His prophet. So makita nato nga gina-emphasize ko din ang testimony of Jesus mga kaigsunan pinagi ngadto kang Kristo sa libros pinadayag kung atong tanawon ang atong unang leksyon, pinagi kang Kristo, gihatag ngadto kang Juan ang maong mensahe ng testimony o mao po gihatag ni Juan ngadto sa mga katawhan. So makita nato mga kaigsuonan nga the testimony of Jesus is referring to the testifying of the truth of His prophet nga nasulat mga kaigsuonan ug ang iglesia nga Adventista del Septimo Dia mga kaigsuonan ang Seventh-day Adventist Church nagatuo kita sa paggiya sa Dios pinaagi sa iyahang propeta labi na kang Ellen G. White. As Adventists, we have given the gift of prophecy and insight in the ministry of the writings of Ellen White. Nga naman, because in their midst, ingon pa niya din the revelation shows that in the time of the end, God's people will have the spirit of prophecy in their midst. To what? To guide them through those difficult times as Satan will make every effort to deceive and destroy God's people. So pasalamat ta mga kaigsuunan nga naa kining espiritu sa tagna ug mao kini ang giya sa mga katawhan niining katapusan panahon. Mao na mga kaigsuunan, dasigo namo kamo dinhi sa paktak na sa pagtuon nga atong basahon ang mga espiritu sa tagna kay mao kini ang giya nato sa katapusang panahon. Apabili ninyo mga kaigsunan, Pastor Henry o Pastor Yata, ang atong kaaway di undang. Naab kagyud siya mga estratehiya nga iyahang gigamit aron lang linlangon ang mga katawhan sa Ginoo. Bisan pa katong bitaw napili na iya pagihapon linlangon naagi si panpaagi. Usa man kining mga estratehiya sa atong kaaway sa katapusang panahon. Basahon nato balik Pastor Ray ang pinadayag 12. Tungod kay mo ni ang pivotal point unya no sa dakong conflict may tabos kalibutan. Maingon siya nga ang pinadayag 12:17 maingon siya unya ang dragon na suko. Batok sa babae.
og miadto siya sa pagkigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babay sa Uy. mga managbantay sa mga sugo sa Dios og nagahupot sa paghimatuod may tungod kang Hesus. Ug ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Gigamit niya kini ang kining gitawag na usab, gibalik na po niya kining baybayon sa dagat nga nagrepresenta kini sa espirituhanon og political power, which is usani sa pinaka katapusan nga strategy pohon nga iyang paggamiton, nga kining spiritual nahitabo ni siya sa paggamit niya sa mga punuan dito sa iyang kapanahunan, nga gigamit niya ang mga tao nga aron sa paglutos sa mga katawhan sa Ginoo. Karon iya na po ning gamiton aron nga mahitabo gyud nga bisan pa ang mga pinili mahimo silang malingla o mahimo silang magbiya diha sa ilang pagbarog sa kamatuoran, Pastor Ray. Okay, so salamat. Kung atong tanawon no, ang estratehiya sa kaaway, his attack on the remnant will include a large the element of deception. Gagamit siya gyud og dagkong mga elemento sa pagpangilad, paglingla sa mga katawhan sa Dios. Niya pa, demons working miracles and spiritualistic manifestation will be introduced. Amin ninyo mga kaigsunan, labi na maghiskot ta sa mayong panlawas, naghanbayag mga ilan ani. Naghanbayag mga Adventista. Ngu kung naana sila diha sa gitawag pa sa Tagalog na bingit ng kamatayan. Ital-ital, sabihin siya. Naana sila ni ana nga kahimtang mga kaigsunan. Usahay ang Adventista makalimot sa iyang relasyon sa Ginoo. Muadto sa mga spiritista. Manambal. Manambal. Nga naggamit, wa sila kabantay mga kaigsuunan, nga sila gilinlang na sila sa atong kaaway. So mao na ang usa ka deception nga ginagamit dinha mga kaigsuunan. Tan-awon ninyo dinhi kining gitawag nga pulong nga compromise. Sa man sa Binisaya. Compromise. Wingon ta nga kompromiso. Kompromiso, morag kalagmitan niya. Kompromiso na. Muna kompromiso. Pastor Henry. Henry. Yapon na siyang counterfeit ba? Daw pulo pareho lang yapon. Kung sa matanong pa, mais, pro may mais yapon. Daw pulo pareho lang yapon ang iyang kulor kag ang iyang kuan, ang iyang pagtubo niya. So mo na usa ka dako nga kuan, Pastor Henry o Pastor Yata, ang dako nga estratehiya sa kaaway ni ining panahona. Kana bitaw ginagmay, wigon ta nga, okay raman ni. Total, ni aramang gihapon ko, pabilin maghapon kong simba. Mo na compromise. So, bahalag maggamit ko ani, bahala mag-practice ko ani, basta pabilin ra ko sa pagsimba, and that is already compromise mga kaigsunan. Wa na ta nagpakita og tininuod nato nga kolor. Kay nga naman, kung sa kwan pa na, mura na ta nga naa sa pula sa puti na ta, narata tunga-tunga, neutral lang ta, ang ikon gani sa uban nga freewheeling lang ta, mao na siya ang usa ka butang nga angay natong bantayan kay mao nay estratehiya sa atong kaaway. Mao nay usa niya kapagi. Kung dili ta madala sa mao nga compromise strategy, naa pa siya ikaduha nga paagi. Mao ni gitawag nato nga sa gitawag sa atong leksyon nga coercion and persecution. Di gyud ta madala, i-coerce na gyud ta, pugson na gyud ta. Kung di gihapon ta madala, mo na ang persecution. Tinuod. Katong dito bitaw, Pastor Ray, no, Pastor Henry, kini bitaw ang compromise within. Kanang compromise within the church. Sa ato pa, mga panahon nga kita makabintaha. Unya sa diha nga makabintaha, malimtan na nato ang original nga tika nga atong gibuhat. Amen. Malimtan nato kung kinsa ang atong gialagaran. Basta lang makapamintaha o makadawat o kaayuhan nan ikompromiso sa bagay. Ang Ginoo moingon ta usahay nga puno man sa grasya. Kaluy-an ra gyapon ko sa Ginoo ni ana. Mao nang gitawag nga ikompromiso ang pagtuo alang-alang sa iyang gustong mahitabo personal para lang yun na siya matagbaw pero wa ta kabalo nga kana siya
mao ang paglingla sa yawa sa ato aron mapalayo kita didto sa hanggugma mga kaigsunan. Mao. Ug nahitabo na gini. Dili na ginato ni siya malalis pa kay nahitabo na ni sa atong kapanahunan. Unya kung dili pa kita niya makaya, sumala pa ni Pastor Ray, ug sa atong leksyon nagaingon siya gamiton ang gitawag nga persecution from without sa ato pa gikan sa gawas iya tang lutoson pugso na gyud ta sugotag sa dili basta kay anang panahon na pugso na ang katawhan sa Ginoo kung kinsa man ang atong alagaron. Amen. Mao na yung gusto. So, umakita nato mga kaigsuonan, no? I want to talk straight sa atong mga kabatan-onan. Dinhi usahay ang dakong kompromiso nga nagakahitabo. Labi na sa mga estudyante. Panahon sa adlaw nga igpapahulay. Mingon ang uban nga, pwede laman ni masabtan man ko sa Ginoo, makaintindi ang Ginoo sa ako. Kay kung dili ko mo take ani nga exam, di magyug ko makapasar ani, di magyug ko makagraduate. Aban, mga kaigsunan, mga batanon, isa ni kapahinom kanato. Ang atong iglesia nagalisod sa pagpangayo og sabat exemption tungod kay uban nga mga batanon sa iglesia. Gani ang uban moingon kung dili man lang ka magmatinumanon sa adlaw nga igpapahulay, ayaw na lagi claim nga Adventista. Kay nga naman, kining mga nag-ingon nga Adventista nga mo take og exam sa adlaw nga Sabado, mo sila'y nakaangin sa mga Adventista nga matinumanon nga dili mo take og exam sa adlaw nga Sabado. Kay mo ingon man na sila nga, kana lagi Adventista man na siya, ngano nag-take man na siya, ngano sa may kalahian nimo. Mo na matigsunan, that is one way of compromise. Dili lamang sa mga batanon. Bisan pa sa atong mga hamtong na nga mga miyembro sa atong iglesia. May tungod sa pagpanrabaho adlaw nga igpapahulay. Daghan og mga katawhan, umingon sila nga, kasabot man ning Ginoo na ani, kay kung dili ko magtrabaho, dili man ko makaangkon og akong employment, mawadan kong trabaho, mamatay akong pamilya, magutman akong pamilya, ana. Apan igsuon, if you will stand for the right, ingon pa ni Mrs. White, stand for the right, though the heavens fall. And Amen. call sin by its right name. Aron dili ta mahulog igsoon diha sa bitag sa atong kaaway, which is compromise. Gaan na siya, daw dili nato na makit-an nga sala, apan maunay gihimo sa kaaway. Ingon pagani ni Pastor Henry kaganiha, nga pwede siya mupakita sa atoa nga daw manulunda sa kahayag. Mao na nga, dako na siya nga atong tagaan og pagtagad. Pastor Henry. Ang yawa, may mga pamaagi siyang mailad niya ang mga tao. Apan siya nagahatag sa aton gapon sang pabaya niya kung isa lang. Iya lang kung isa kita tistingan kita. Do ka angay lang gapon paon ba sa isda nga kung tukbo naton, sigurado kita nga makuha giniya. Apan aton lang gid paningkamutan nga pinaagtabang sa Ginoo nga kita mahilway. Kaya no sila sa 1 Juan 5 City, ang inyo kaaway, kaangay sang leon, nga nagangurob, nga gutom, nga nagapangita siya tulokbon. Kag siya dra sa Revelation 12 nga ang yawa nasuko siya, kay gamay na lang ang iya nga panahon. So gani, ang yawa gapaningkamot sa iya mahimo sa sining katapusan nga panahon, nga madala niya kita dito sa kalaglagan. Kay may mga buta nga ang yawa hindi niya mahimo. Sinto nila nga ang yawa hindi siya maka-interpret sa atong gihuna-huna apan kung anong atong gi-aksyon, nakibalo siya ba kung dito pa kadto. Ang ikadua nga hindi lang mahimo sang yawa amo ang pagbanaw sa patay. Kay kung gitagaan pa sa katungod sa Ginoo nga makabanhaw sa patay, damo na gid nga patay ang iya nga nagbanhaw. Kay ikadua pagdara nga ang hindi lang gitugot sa Ginoo siya nga hindi niya makopya, labi na gid ang pagpadayag sa atong Ginoo siya nga pagbalik. So muna nga makatilingala nga pamaagi, amuna nagkinahanglan sa aton pagsumita sa Ginoo. Amunang siling dara sa James 4:7 nga kinahanglan nga magsumitar kita dara sa Ginoo. Kag kaya naton nga aton batuan ining yawa. Amen. So, makita nato din mga kaigsuonan
nga ang estratehiya sa atong kaaway grabe gyud. Labi na nga bantayanan nato ni mga kaigsuonan kay kung dili ta madala sa kompromiso o compromise within the church, gamiton ang kaaway ang political o religious leaders. Bantayan nato ni mga kaigsuonan nga mag-usa na gani ang political and religious, the religion, the church, and the political power, mag-usa na gani na siya mga kaigsuonan. Kana ang panahon nga makaangko na gayud kita o kinigitawag nato nga kalisdanan sa atong pag-alagad. Apan, igsuon, ayaw mong katingala, ayaw mong kahadlok, kay kining atong kaaway na pildi na daan. Tinuod. Ingon pa sa pinadayag, kaduhag yun, gibalik mga kaigsunan. Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 18, nga gikinahanglan nato ang alam. Revelation calls to made for wisdom and spiritual discernment. Kanusaan man nato na maangkon. Ginaanglan kung kita magatugyan diha sa Dios. Nga siya, nga naay kay balo, let him understand. Ahata makaangkon og kay balo, sumala pa sa James chapter 1 verse 5. Mangayo ta diha sa kang Kristo. Mangayo ta diha sa Dios because He gives it liberally. So, mga kaigsunan, lami ang atong discussion ini nga leksyon sa lesson nato niini nga simanaha. Apan wa natay igong oras sa pagpadayon niini mo sa maminaw ta sa mga last words niining atong mga panelists niining taknaa. Unahon ta si Pastor Yata. Iskutan ni Pastor Ray, ganina ang giingon nga mag-usa na gani ang relihiyon o ang politikal. Wala na tayo laing buhaton mga kaigsunan. Nagaingon ang Espiritu sa tagna, muabot na gani kini, iyahat ninyo ang inyong mga mata didto sa kalangitan kay ang inyong kaluwasan nagkahiduol na. Amen. Mga kaigsunan, pabilin kita sa tubangan sa Ginoo. Og ayaw mo og kabalaka sa tanan nga mga kasakit, sa tanan nga mga pagluto sa ato nga paglagad, bisan pa man sa atong paglutos kanato sa mga kinahanglanon nato, ang Dios nagahatag kanato og usa ka ehemplo. Iyang nadaog ang kaaway didto sa langit, bisan pa diha sa cross, iya na kining nadaog ug ako nakasiguro nga kita iyang panalipdan pinaagi sa paglaom nga iyang gihatag kanato, duol kita ngadto kaniya mga kaigsunan. Ato Amen. siyang alagaron, ato siyang sundon, matinumanon kita kaniya bisan nagkahulugan kini sa kinabuhi. Giingon sa tong teksto, ayaw kawili sa imong kinabuhi, alagad sa Ginoo kay siya na ang makamao sa pagatiman sa imong mga pinanglanon. Amen. So Pastor Henry, Maikigsunan ato na nga nahibaluan nga ang yawa pildi god. yes. Kag ang Ginoo Praise na the may Lord. nadaog na siya. Amo na nga di ta makaluya sa atong nga pag-alagad, padayon ta. Magmamainunungon ta, magmintudon ta sa atong pag-alagad dira sa Ginoo. Kay ang hambal diri ni San Pablo sa 1 Korinto 15:58 nagasiling siya, busa hinigugma kung mga igsuon, kinahanglan magmalig-on kamo, dili matarug sa kanunay, magmadagayaon sa bulaton sa Ginoo, sa nasayra ninyo nga sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Amen. So makita nato mga kaigsunan, thank you very much Pastor Henry o Pastor Enrile sa inyohang mga contribution sa takna sa pagtuon. Atong hinumduman mga kaigsunan, aron kita magpabili nga malig-on, mahimutang aktibo sa pagpartisipar sa buhat sa Ginoo. Dumduman nato ang libro sa pinadayag. Nagapakita ka nato nga ato ang tagaan og seryoso nga pagtagad ang umalabot nga panahon. Ug himuon ta, let us make God our priority in our life. Amen. On the other side, Revelation assures us that although Satan is a strong, experienced enemy, he has not strong enough to overcome Christ. Amen. For God's people's hope can be found only in one, who is in the past victoriously defeated Satan and his demonic forces. Kinsa man na siya makigsunan, wag ilain kung dili si Kristo. So kita gusto na mo ibilin nini nga paglaom
nga ang atong kaaway pildi na daan ug mahimot ang magmadinaugon kung atong idangop ang atong kaugalingon, kung kita makaangkon og labing suod nga relasyon diha kag Kristo nga nagmadinaugon nga atong Dios ug atong manluwas. Amen. Salamat mga kaigsuonan sa inyohang pagsubaybay, pagpaminaw, pagtanaw niining takna sa pagtuon. Ang Dios magapanalangin kaninyo, labi na sa atong mga Sabbath School teachers. Ang Dios magauban kaninyo samtang kita magabarog at tubangan sa atong mga klase niini nga adlaw nga igpapahulay. Sa dili pa kita magaampo, pinaagi ni Pastor Manggasang, maminaw ta og usa ka musika. Dalayawon kami mauna mong Ginoo, salamat sa mga leksyon nga amo natunan karong nga aga. Kabay may kabahin sa among pagkinabuhi. Samtang kami nag-alagad kag nagapaabot si balik. Pagkamaayuhon mo Ginoo, ang mga kaigsunan, samtang sila magatindog sa pagtulong ng leksyon karong nga semana nga among gi-review ining takna sa pagtuon. Amen. Salamat Ginoo sang imo kaayo pagsabas ang pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.